ombudsman. Ambot ko mo prosper ba ning kasuwa kay number 1. Nganong nasuspenso man si Rama, gisuspenso sa ombudsman. Nganong mi-take out man si Raymond Garcia, kay gipa-take out man sa DILG. Sulaktod pa kay istorya, ang angay file kaso ni Atty. Mikel Rama, ang taga DILG, kay gipa-take out si Raymond Garcia. Ang DILG, niadto sa office ni Raymond Garcia, o gipa-take out si Raymond Garcia isip bagong mayor. Ang DILG, igora pod ni implementar sa desisyon sa ombudsman mga kabombo sa pagpa-dismiss kag Mike Rama gumikan sa kasong nepotism. So kung doon naman gali angay nga question no ni Atty. Mikel Rama, iyahang question nun ang desisyon sa ombudsman ug ang gihimo sa DILG sa pagpa-take out ni Raymond Garcia mga kabombo. Kay si Raymond Garcia igor man po nga may sunod ug unsay mando sa DILG mga kabombo. Kabantay bitaw mo ang taga DILG niadto sa opisina ni Raymond Garcia. Gipapanumpa siya, giinstalar siya isip mayor sa Cebu City. Kaya gidismiss man sa ombudsman si Mike Rama tungkol sa kasong nepotism. So doon na magani angay rumbuhon si Atty. Mikel Rama, ang ombudsman maoy ang rumbuhon. Kay maoy nagpasuspenso ni Mike Rama. Kaysa may mo implementar sa desisyon sa ombudsman. Ang opisina sa DILG, maoy mo implementar sa desisyon sa ombudsman sa pagpadismiss ni Mike Rama. Sa ito pag ipatik out sa DILG si Mike Rama si Raymond Garcia mga kabombo. Mo na nga hangtod ron wala pa makabalik si Mike Rama sa Cebu City Hall. Kay ang giila sa ombudsman nga mayor mao man si Raymond Garcia. Ang giila sa DILG nga mayor mao man si Raymond Garcia. Gani ang mga department head sa Cebu City nakasabot nga ang legitimate yun nga mayor sa Cebu City mao man si Raymond Garcia. Ang mga empleyado sa Cebu City Hall nakasabot nga ang legitimate nga mayor sa Cebu City mao man si Raymond Garcia. Pero nakasabot kayo ko ni Atty. Mikel Rama. Emotional si Atty. Mikel kay bading papa po si Mike Rama mga kabombo. Gi-dismiss sa ombudsman. Ang kining nga pag-dismiss ni Mike Rama tungod ni sa kaso nga gipasaka ni Inday Diyosa Chongbian Osmeña, kasong nepotism mga kabombo. Nadutlan man si Mike Rama sa mong kaso, so gidismiss. Perpetual disqualification, pending pa iyang apelasyon nga to sa Supreme Court. Kay matod pa ang desisyon sa ombudsman, dili pa magkuno final and executory. Ang final and executory nga desisyon, ang Supreme Court man kuno mga kabombo, mo na nga nihangyo slag apelasyon. So atong paabuton, no? Sud sa 90 ka adlaw, nakakuha ra ba slag TRO, mo na ang pangan ni Rama, appeal pass baluta. Kaya nakakuha sila og TRO mga kabombo nga delete iyang pangan sa baluta mga kabombo. Pero si John Del Buntoyan, i-file po to og petition for disqualification ni Mike Rama nga dili gyud i-appeal iyang pangan sa baluta sa umaabot nga eleksyon kana gumikan kay ang TRO matud pa 90 ra ka adlaw unsa bay mahitabo anong 90 ka adlaw mga kabombo unta mo pagawas na pud sa ilang desisyon ang Supreme Court sud sa 90 ka adlaw kung dismiss magyud si Rama or makapabilin pa siya sa iyang katungdanan mga kabombo. Kay ang election May 12 pa man nya December pa man karon December, January, February, March, April, May. So napay mga napay mga 5 ka buwan, no? December 9 man karon, December 9, January, February, March, April, May. So napay 5 ka buwan. Kana 5 ka buwan pila man na 150 ka adlaw. 150 ka adlaw pa na before ang election mga kabombo. Unya, ang gusto sa petitioner nga si John Del Buntoyan, i-reason gyud ang pangan ni Mike Rama sa baluta. Kay gidismiss siya sa ombudsman mga kabombo. Sumo iyang gihimo nga basihan. Sa diyang gikuha og reaction si Raymond Garcia sa kasong ipasaka bato kaniya sa ombudsman, matod pa niya nga wa siya masorpresa.
wala siya ma-surprise, mga kabombo. Nag-expect siya ni kay naginangat ang eleksyon, manggawas ng mga ani, mga kiha-kiha, mga kaso-kaso, pang media mileage, mga kabombo. Normal na, pero ang pangutana, maka first base ba? Mo prosper ba din kasuwa considering nga ang nagpa-suspenso ni Mike Rama ang ombudsman. Ang nag-implement sa suspension order or ang gipagawas nga desisyon sa ombudsman ang nag-implementar nini ang DILG. Ang nagpahurar sa mayor nga si Raymond Garcia ang DILG. Kaya ang kaso gipasaka batok ni Raymond Garcia didto sa ombudsman, mga kabombo. Ato lang ning salig nato sa ombudsman, no, ang kining kaso nga gi-file ni Atty. Mikel Rama batok ni Raymond Garcia, mga kabombo. Basta kaya ako masultian ni murag nagduha-duha ko og maka first base ba ning kasuwa considering nga ang nagpa-suspenso ni Mike Rama ang taga-ombudsman. Ang nag-implement sa order sa ombudsman mao ang DILG. Ang DILG nag-implementar sa suspension ni Mike Rama, perpetual disqualification, mo nang gipahurar si Raymond Garcia. Si Raymond Garcia, dili man to iyang kabubuton nga mo take out siya, gipa-take out siya sa taga DILG. O doon naman gani ikiya si Atty. Mikel Rama, ikiha niya ang taga DILG, kay gipa-take out sa DILG si Raymond Garcia. Beato paminahon ang tubag ni Mayor Raymond Garcia sa kaso ni Atty. Mikel Rama, mga kabombo. I already said that to you before that I am expecting more cases and I will be expecting more cases next year. And until mahuman ng election, tingali that's the time nga ang cases mugamay ug mukunhod, no, mao gina. I mean, this is political season and I have been saying this over and over again. This is one of the ways, manggod, for candidates to promote themselves and to also put other candidates in a bad light. No, so that is expected. And then when we get the complaint, then we will answer it in the proper forum. And pero ako ba, maka-feel ba ako, no? Kay akong amahan sa una, mayor ba sa syudad sa Sugbo? Pag na yung mga kaso, mabati ba sa kaluoy o kalagot? And I really totally understand how he feels now. Pero I hope also nga he will put it to mind and heart nga kaning gipang experience sa iyang pamilya, labi na sa iyang amahan, di taw ni tungod na ko, uy. No, I never caused the complaint. I did not file the complaint. In fact, all of the things that's happening to the former mayor Mike Rama is not my doing. It's the doing of the former mayor. May ako'y nag-appoint sa akong duha ka brother-in-law, dili ra ba, no? So mo nang ako aba, I can feel for him, but he should not take it out against me because watong kuy sa I'm only an innocent bystander and I am just obeying the law and what the DILG has asked me to do. Sa mga ito, mga kabomboy, bati usab, no, si Mayor Raymond Garcia. So, igo na siya ni-follow kunos balaod. Igo na siya ni-follow sa mando sa DILG. Ang DILG, ni ato sa iyong opisina, og dingon nga, Raymond, take out na. Dismiss na si Mike Rama, perpetual disqualification. So, ni-take out po si Raymond Garcia. Kaya kung di siya mo take out, basin og masugamak na noon sa guwa siya musunod sa mando sa DILG. So, doon na magani ang filean og kaso, ang anak ni Mike Rama, file ang kaso ang taga DILG. Kaya ang DILG ni pa-take out ni Raymond Garcia. Mao man ni ang ugat hinungdan ni file og kaso si Atty. Mikel Rama. Batok ni Raymond Garcia, kaya ni take out ko no mga kabombo, ni hurar ko no, nanumpa ko no, nilingkod ko no pagka-mayor Cebu City. Alas 8:51 ato sa